Tulo ni kaadlaw nga budget nga idol. Ngayong adlaw mga idol, for this vlog mamalingki mi kauban ako sa pagbibideo sa Clifford. Og sa mga bag-o pa diha nga nakita niya akong channel, mga viewers, subscriber no. Sa bag-o diha, paki-subscribe sa akong YouTube channel. Ako kinantabang sa inyo pag-subscribe. Isip nga baguhan pa sa YouTube. Og shout out kay UDNF Vlog nga kanunay gid nga nagasuporta sa akong vlog. Og welcome sa Lupon Public Market. Lupon. Mo niyang palengke diri sa Lupon sa sa Davao Oriental. Og mo ni primero gikuan tindahan sa mantika. Mga gulayan. May upo o batong, wala lay mga nakabutang nga presyo. Shout out kay auntie nga tindira sa diri sa gulayan. Amo ning suki ilang tindahan diri may kumpra nga atsa, lamas, ug uban pa nga mga gulay, mga beans, carrots, ug patatas. Ano yung tindahan ng suki diri ug wato to sa isdaan. Ini nga pisto kay Boss GR na kay Bangos, ay Pirit, ay Barilis. At kay Boss GR sa palengke sa Lupon. Oh, nisuki po na mo diri sa isdaan sa Lupon. Tilapia, ay squido. Daghan po ni siya mga isda o mga presko jud kayo mga idol. Mga kuha rin ni diri sa dagat diri sa Lupon. Napot sa ikon diri kaning pasayan dagko. Dag 380 kang kilo. Ug diri ta sa bularan ni nanay. Shout out sa pamilyang Dumas. Amo suki sa bularan sa itlog. O niyang pilitanan na mo diri mo nilang mga bulad. Mga presyo silang bulad. May 200, may 250. Mahal po ng 350. May 280. Naghanap klaseng bulad sila nanay diri kay bulad ug itlog nila hangkuan mga tinda. Ug mga amigos Clifford, kauban ang lingki ni lingkod di pahuway kay kapoy titoyok sa palengke. Ako ipakita sa inyo niya among mga kinumpra ignanon sa sakinan. Ano to ang itlog diri sa pila? Ang 3 175 ang 3. Nay tag size ang buok. Nay tag 185 ang 3 200. 80 ang buok. So, di na po yung alupoy ni nanay diri. Shout out sa mga tindero ni nanay dia sa Lupon. Diri spikas mo ni mong suki palitan nagmanok. Okay, nanay pod palitanan na mog saging. Dili ko nanay kay sa tiguang na baligya gyapon maning kamot gyapon. Og nami diri sa Jaltan Minimart sa Banay-Banay among groceryhanan. Shout out sa mga taga Jaltan Minimart sa Banay-Banay. Diri may nag-grocery. Klase among ginakuha diri ikat sa mga kape o uban pa nga mga litonon sa kusina. Sa mga viewers dyan nga bago pa subscribe sa akong channel, paki-click ng subscribe button nga sa ubos o paki-pindot lang po sa notification bell para updated ka sa akong mga bagong video nga i-upload. Pag dako ka ng tabang sa akong channel, labi na og i-share nimo, like ug comment sa ako ang YouTube channel. O dagan-dagan ning develop ang mga pamalit kapit na mapuno ang ining sudlanan ug suka.
O napoy mga cornstarch, harina. Ubay pa namang ipamalit ron, baliguan siya. Tulo ka adlaw. Budget. O nadumagan pag yun. Ay oyster. O padaw na may counter para bayaran. Medyo natuduhan na yan eh. Dali na kayo, maniad to yung ragutom na. I-packing na ni Busing ang mga taga crew sa Jaltan Mini Mart. Shout out sa inyo mga angkol. O nana ko sa sakyanan, mo niya mong pamalit ganina. Mo niya ang last karton sa grocery, bugas, isda, ay manok, saging, mga gulay, itlog, dashboard. O nagdaigda sa akong mga idol kay layo-layo pa ang biyaheon. O daghan kayo salamat sa inyong pag no. Shout out sa inyong tanan. Salamat kayo pa subscribe mga idol.